Report! Kasong arson ang ipasaka sa tag-iya sa bahay nga mao'y gigikanan sa sunog nga migo sa sitio Suba Basulog, Barangay Basak, Lapu-Lapu City niadtong Martes, Marso 11, 2025. Suma ni FO3 Jeffrey Herodias sa Lapu-Lapu City Fire District, premature pa ang pagkumpirma sa hinungdan sa sunog apan may aligasyon nga gituyo kini. Gitumbok si Felix Bunol Pinote Jr. nga 37 nga mao ang suspect human masuta nga gikan sa iyang bahay ang sunog nga nakapekto og 18 ka pamilya o 73 ka mga individual ug nakaguba og 17 ka mga panimay. Sa fire report, 14 sa 17 ka mga baya ang hingpit nga nadaot samtang tulo ang nadaot lang ang bahin. Ang danyos mokabat og 1.5 milyones pesos. Base sa testimonya sa mga silingan, usa ka residente ang nakakita kang Pinote nga nigawa sa bahay nagkatawa og misulti nga init kaayo human mobuto ang sunog sa alas 12 sa udto. Apan supak si Pinote sa mga akusasyon. Mitugan siya nga nagpaasol lang siya og katol sa taas ug plano niyang matug-unta sa ubos nga bahin sa bahay. Apan natumba ang katol sa papel ug plastic nga nahimong hinungdan sa maong sunog. Gipasabot usab niya nga wa siya magkatawa sa nahitabong sunog kay matud pa niya nagkinabuangay ra sila sa igagaw so wa pa masunog ang bahay. Ug wa siya masayod nga nasunog na di ay ang ubos nga bahin sa maong bahay. Sa dihang mikaylap ang kayo, nagpakitabang pa kuno si Pinote sa mga silingan apan natabunan sa kahadlok. Busa mikaratil siya og dagan. Giseryoso niya ang plano nga mo-surrender siya kang Mayor Jonard Ahong Chan. Matud ni Barangay Captain Jasmine Daday Marie Chan, sukad Martes gabi nagbantay na sila kang Pinote. Nadakpan siya sa mga tanod sa sitio Iba, Barangay Basak. Pagkahuman kay pailawom siya og drug test tungod sa iyang kasaysayan sa droga, di nadakpan siya niadtong 2021. Ug karon positibo ang resulta sa iyang drug test. Gipahimutang sa Masulog Health Center ug Basak Gym ang mga apektadong pamilya ug gitagaan og tag 10,000 pesos ang mga pamilya nga nawagtangag panimay. Samtang 5,000 pesos alang sa mga adunay partially damaged nga mga panimay. Mihatag pod og libre pagkaon sud sa tulo ka adlaw ang City Social Welfare and Development Office kun CSWDO pinaagi ni Catherine Ladaga. Samtang ang City Disaster Risk Reduction and Management Office kun CDRRMO naghatag og non-food items. Ayon na puyd akong tabang gikan sa dakbayan kung diin 30,000 pesos alang sa mga bay nga hingpit nga nadaot, 15,000 pesos nga rental subsidy gikan sa CDRRMO ug 10,000 pesos gikan sa Department of Social Welfare and Development. Alang sa IFM Balita sa Buntag, kini si Idol Aiko. Di kapungan sa paghatod sa nag-una ug labas nga mga balita. Tatak RMN, Tatak IFM Balita.